Isuday ta ni Uncle yung agdadakis nga apal na. Ay, sorry Uncle, sorry. Sorry, naira na lang nga kasya dati kantak ng mga si Kaajay. Uy, na nga si Kaajay. Madimit atakan tayo, pas masagitan dak sa amin. Nagmay Oh, latid, sa bali nga i-content yun ay kinukaslakay lang mabagbagte. Pangit na content nyo, kaslakay lang mabagbagte. Ulitan na bay. Dinggan yu, tuy kantak, panggep ti paspasamak. Dagiti galat ken sursuro, apermi nga nalaad. Paspasagit ken inapal, ginura ken inapal. Awan pulos, babainda, ipus da pay di Facebook da. Ay, manay. Kung sa babay nyo, kung kunahin sa amin kanya, pupulutan. Analaing, unay nga makiapa, isudano kwa, awan na pudno, nagagayem na. Ay tao, analaing, sumauting iwat na. Suday tatay tarabitab, perjan nakakadwana. May saksamit sa bambanatan nyo, pare. Pare, siya mulat ta. Ito yung mata pare. Tay tao, abyangot, agsisiem lat ubrana. Sisimay katapulutan. Win ang kail. Tinin. Nagulo kayo. Tay garaw, kentignay mo, isot sang kasipot na. Gurain na ka, pabigla-bigla, urayawan gyap-gapuna. Isuday ta ni Uncle yung agdadakis nga apal na. Ay, sorry Uncle, sorry. Sorry, naira na lang nga kasya dati kantak ng mga si Kaajay. Uy, na nga si Kaajay. Madimit atakan tayo, pas masagitan dak sa amin. Nagmay kanta na ni pare nagmay kanta na. Tupay Naku, nanggit ko lang Ajay, sikat na yung kansyon. Nga kayo umitin, pas masagitan dak, takay malaingin. Bapa nang ngayon kan? Nakon! Pati ang gula, apa ngay? Kaya nagpulpulutan na lang, pas masagit, patpatama mo itong brayaw. Okay, kasi ti content ko basta kunwari ginom tayo. Oh, like, camera, action. Ay pare, kasano nga itagay ko na. Uy na pare, itagay mo na. Itagay ko, dati arak kan, isubok lang pare. Uy pare. Araw, nagmayat ti akod na pare. Nagmayat. Sige mo pare. Sige mo. Sige, sige. Kaman pare, kaman. Oh, ikaman, oh, ikat. Oh, sige. Ayan. Oh, sige, sika ka na maitagay na. Oh. Okay. Abay, hello, Brian nyo ta! Nay, Angkail, saka na nga lang. Ay, abay, hello, Brian nyo! Ag-content kami man Angkail. Kung content nyo, tatay kayo pa, bubuyain na. Uy, Angkail. Kami ata content yun. Apa yan Angkail? Nagpangay! Pag ko namin nga pangit niya Angkail. Nagpangay na content nyo. Uyaw kami ang gilmay. Sobra ka mat kay. Uy, bagat ikas siya. Ay, content nyo. Kita nyo ba? At dapat yung arak niya, content kayo arak nga. Napintas ka bit, ay tamay. Si kanya-kanyang content Angkail Apay no si kate. No si kate content kay vlog mo kanda kami pagbibiyangan. Kaya pagbibiyangin da kakadmit, kaya da kami nga kwa. Yung kilmay. Nyakin ang kilay. Si kamang garot, i-content nyo ata, makita tagiti ubeng, apay may garot. Makita tayo pa. Makita tayo do mga buy-buya. Rated PG mit kanya may Angkail. Kaya, Nakakuha kami ang yung baliwan nyo, wala may mayate na content nyo dyan. Makadilay. Wine. Wala tayo, sa bali nga i-content yun ay kinukaslakay lang mabagbagte. Ay, apo kayo ay Yan. Angkail. Kasta ko nga ang gan.
Mamulmulong kayo sa amin sa pagbagyo. Anyo bagbaga kas tanggil Ito ko mo kitanggal ta isa mo. Si kala nga makipulutan kasta pa ibang mik kanya mga Opo, na yung mga kslang. mga mita. Pangit na kontent nyo, ksla kayo lang mabagbag tayo. Ulitan na ba? Sang kauli. Ito ko mo kitanggal ta isa mo. Ito ko mo kitanggal. Ya mo di ko. Ya mo di baso. Ang kasta Awan na ti. Bato! likan teon, pare. Wain, ha? Awanin. Ang kasta ti. Tuloy tayo damdaman pare. Tunawan ng kalya. Wain, amate, barain natin mga atoy. Ngati bagbaga nang kin nga. Tik mulmulong kung kuna nang kin. Babamlatan pare, babamlatan. Ta isat latan ng kilay. Baliwan nyo ti content nyo. Ikaw man lang yung pare, ikanta man lang yung pare. Nagkanta aklatan. Bueno na. Oh, ikansyan ko latan ah. Dinggan yu, tuy kantak, panggeti paspasamak. Ah. Dagiti galat, ken sursuro, apermi nga nalaad. Natin ay. Paspasagit ken inapal, ginura ken inapal. Awan pulos, babainda, ipus da pay di Facebook da. Ay, maday. Sa babay nyo kung kunahin sa amin kanya, pagpulutan. Analaing, unay nga makiapa, isudano kwa, awan na pudno, nagagayem na. Right, sa Ay tao, analaing, sumauting iwat na. Isuday tatay tarabitab, perja nakakadwana. may saksamit tumang banatan nyo pare. An pare, siya mulat ta. Ito yung mata pare. Tay tao, abyangot, Tama na. agsisiem lat ubrana. Ay si Simik at tapulutan. Angel, win angel. Win angel. Tining. Naggulo kayo. Tay garaw, ken tignay mo, isot sang kasipot na. Gurain na ka, pabigla-bigla, urayawan gyap gapuna. Isuday tani angkel yung agdadakis niya apal na. Ay, sorry uncle, sorry. Sorry, naira na lang nga kasya na kantak ng mga si kaajay. Uy, maday Uy, para nang sa si kaajay. Matimit atakan tayo, pas masagitan dak sa amin. Nagmay Ah, RJ anong kanta dahil? nang ni pare nagmay kanta no. Tupay ah. Naku, nang ko lang ajay, sikat na dyan ang kansyon. Nga kayo mitten, pas masagitan dak, takay malaingin. Bapa nang mayang kan? Nakon! Mati, ang gala, apa ngay? Kaya nagpulpulutan na lang, pas masagit at patpatama mit ng brayaw. Madi, kakansyon kami lang. Tala nga dyan, Kyle. Kaya amin tuloy ng ordi content binte, bagbagang Uy. mabagbagtit kami. Iso nga nagkansyon kami latan. Maluksawak man.